Si Pedro bag-o lang nakahimo og usa ka pag-ila nga nagbag-o sa iyang baruganan mahitungod kang Hesus nga anak sa Dios. Og si Hesus miingon nga kini nga pagsabot gihatag kang Pedro sa iyang amahan sa langit. Pipila lamang ka bersikulo sa ulahi, ang mga butang na usab pag-ayo. Gipadayag ni Hesus nga kinahanglan moadto siya sa Jerusalem, mag-anto sa daghang mga butang, patyon, ug banhawon sa ikatulong nga adlaw. Ang pag-antos ni Hesus usa ka hingpit nga kinahanglanon aron makabot ang iyang plano sa pagtubos. Dili mapatakdo ni Pedro kini nga paglantaw sa iyang daan nga ginahuna nga mga ideya kung unsa ang kinahanglan nga makabot sa Mesiyas. Nga gidala si Hesus sa usa ka dapit o gisugdan siya sa pagbadlong niya nga nagingon, "Pahilayo kana, Ginoo, dili gayud kana mahitabo kanimo." Si Pedro misulay sa pagpabilib kang Hesus nga dili kini mao ang paagi. Sa pagbuhat niini, si Pedro mikuha sa paagi ni Satanas nga misulay sa pagpahisalaag kang Hesus gikan sa krus. Giilan ni Hesus ang tuyo sa kaaway ug nagpagula og usa ka hingpit nga pagbadlong. Pahawa diha Satanas, ug nagpadayon sa pagpasabot nga ang hunahuna ni Pedro wala ibutang sa mga butang sa Dios kundi sa mga butang sa mga tao. Niana nga gutlo, si Pedro nahimo nga usa ka kapanghulan alang sa matubsanong buhat ni Hesus. Sa atong espirituhanong paglakaw, kinahanglan usab nga kita motugyan ngadto sa mga tumong sa Dios imbis sa atoa. Ang Dios labaw nga interesado alang sa atong kaluwasan kay sa atong kaharuhay. Atong saligan ang paglantaw sa Dios kung unsa ang gikinahanglan sa atong mga kinabuhi alang sa iyang matubsanong